show! Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Inyong mabati diri lang sa RMN. Sa panulat ni Generica Vidal, sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Atangi! Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bagutang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Apuga sa nisaw gini, uy. Achay! May maning mapal. Ay, ala. Naman di kang karaang mga retrato din sa bongbong. Din sa ikaduhang antana. Makaraan sa ani, uy. Sa kanin tuig ka, dugay na ani. Black and white pa man ni. Ala, ay pinintal. May garden. Kanindot. Hala, kanang pinintal garden. Mao man ang garden sa kundamgo. Hala, bisinunsaw na ko tanaw. Mao ang garden sa kundamgo. Pero, nga nagdagdam ko mong kuan, nga wa pa mong kumagkitaanan niya diha. Karon pa mong kumakasaka din eh. Nagyod na. Nagyod ang istatuan sa luyuan ng labong buwak. Huwag ang mga rusas. Kapuha sa mga rusas. Buhay kinitanawon. Kinitanawon sa painting. Bisa ko sawan ko tanaw. Maugin na. Di, mutkilid ko. Maugin lang eh. Di kid may tabong. Mausap. Maugin na akong damgo. Nahuman ka na sa imong pagpanilig diniti kaduhang andana, tinay. Lolo, dali sa gudlo. Nakipangutanan ni ba? Di na magkuha og bisundan ang pintura ng garden nga pinintal. Umaybaw. Naada na diha sa dihang nakamat kong kogbuot nining baya. Lo, ako isulti ni mo ba? Nagdamgo mong ko ng maong garden, lo. Ang damguha. Maugin ang pinintala. Usahay. Managsama ra ang paghimo sa hardin, tinay. Pero, kana mo ginang akong dadamguhan, lo. Nakita mo ganin ako sa kundamgo ka na istatuang babae. Kana ba, oh? Kana nagkugusog tibod. Nya, nagagas maganing tubig ana sa kundamgo. Posible. Nga usa na katao ang naghimo sa maong hardin. Mao nga, parehas sa nisimong nakita. Mao ba? Hapon na kayo. Pauli na sa inyo. Dili ka mahimong magdugay din eh. Mapauli na gid ko, lo, kay klase pa man ako karong gabi eh. Gabi ang imong klase. O lagi, lo. Ay, daghan may estudyante ni ating dapit. Mga uban, sa gabi na lang kay mga sideline na naadlaw. Parehas gud na kugod. O ganahan sa gabi kay bugnaw. Dili ka na makayo kanimo. Nga naman? Lisod sa kababay nga mo pauli o gabi inang dako. Ay, naana naman ko, lo. Di ba sa kumahadlok? Kay gusto magkudagan. Bisa na. Oo. Di ang imong yes. tuhol karong adlaw. Ay, salamat. Naanagi ko para palit project. Sige, lo, ha. Salamat kayo una. Ang tunog malo, ha. Balik na kong malo. Pag-amping. Da, wala ka na ko. Good Oy. girl man ko. Sa'yo ko. Good girl natin eh. Oy, bahatod o niya ni nanding din hes ato ha. Aw, depende. Gilita pulans ng dinglo. Natun awan na. Ato na ba matagating silang dagway adto. Ba't lang ato niya? Nakamusad magsige mo og lalis do ha. Ay, di, oy, best friend man, me. Best Asa friend na natin. katway. Best friend mo, kakiat na yung mga naw. Kadyahan na tagag ka tatabay. Eh, Lulo, nulo oy. na kiat ni nanding. Ay, nalang kung tugis-gutila, God. Ayaw na makuugod. Mo na, nadakas kakiat atong nanding. Bida ng bata ah. Hain na ba to?
Ulal! Yawa si Munggoy. Pagkaaya. Dali na. Kaya maliit na. Tana. O, lagi. Sige na. Babay nun na. O pag-amtay, ho. Ay, Baila. pagkiyat pa kailang aspa ka Baila. na sa malimo. Yes, lang. Bye-bye. Ay, wata na tanawan duha. Masilong, bata murag lalaki lihok. Tinay. Kabiyaya ko sa imita. Saan mo dyan, uy? Gito nga, gikutasan, gana. Ikaw ba, anad pa ka? Okay na na, uy. Uy, pa problema. Awa, oo. Nana ko, andam naan para ni mo. Salamat, Tinay. Ako lang gibati-bati agi. Pwede ko kumtik tarong. Ano siya? Di, uy, para yung imo. Gibati mo kag agi. Ay, Tinay. Ay, Uy. hello, Tony. Uy, Ray. Nalagay na bidahin mo magtong. Kini. Oh, mama. Aw, kuani ka ng... Ay, bunga na siyang kakiat. Ay, Naitag ko yan. ng bayhana ay, lupig pa'y lalaki. Ding. Ay, ikaw ba, Bilya ba? Ah. Suya ka na ako, no? Suya ka. Mas gwapa man kunin mo. Basta hindi ko manudlay. Di ba, Ding? Oh, correct! Sige, Bilya. Bila ko no. Bila. Bilya. Tapad ko no ni Tinay. Amo Bilya ang Tony kung kitsi gwapan nyo. Okay. Okay, sige. Ako, anda mo kumutapan niya. Che! Oh. Si? Si! Tanawa si Tinay mo Che, gwapa. pagyan! Lachichi. Gwapahan juga na niya, kay barkada man mo. Suya lang ka. Nga no taong nasuya man ko ni mo, Chay. Nainaong ni mo na ay, gadanghag lang. Tawang ka? Katawa man ka? Ikaw ba, Bilya ba? Ayun ako kasuya na ako, God. Total, ikaw may gwapa kung ako. Bilya! Ayaw mag-isagpas dilay. Ang hangin! Itali, tusok ang hangin! Ay, ako sa hangin. Tanawa Bilya. Hangtod ang hangin. Nasuko na mo kay imo kisagpas Tinay. Ang ngagpa man, ngagpa. Maglagod juga nang naong ni mo, Tinay, oy. Nagtingsik ang kada. Ikaw, nagtangsa. Ako ka? Katawa naman ka? Aw, pobre man me. Sus, ikaw ba? Buhila pag yung kong, pobre me. Di koy. Usap ka? Usap ka? Uy, Bilya! Gusto na, uy! Buklan, uy! Naangay. Tony! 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 No. Tuni, oh. Suko na Mana Tuni. diha? Oh. Hoy! Shh! Hoy! Usay na ikagutan niya, oy! Oh, uy. Kinsay naman. Kuan. Catherine. Katik ko para sa uban. Tinay ko para sa kong suod. Ay, ikaw? Luis. Tawagan akong Luis. Ding. Ang tsakoy. Tinay. Ano ka? Ang iyang mga mata. Maraga. Ano tama ka, Tinay? Ano magagagag? Saan? Nakatungong kagtilas diha? Ha? Ang iyang tinanuan, Ding. Oh. Maraga. Isuot ako mga mata. Anya. Midagan sa akong dugan. Anya. Unsa? Kailakon ko. Tinay. Nawa. Gwapo sa itong classroom. Gwapo sa itong classroom. Ato di siyang classmate. Atong classmate ang gwapo. Ang tsakoy. Nilak mga. Untuin mong sipusin mong mata. Nilak day ko, Ding. Nilak ay. Ano day ko? Ako may pangutan mo nga ikaw may nilak. Ambot mo ay. Ano ka? Nilak mo ka nga. Nakakita nga itong gwapo. Ang butoy. Ay, dali. Musunod na sa classroom. Dali. Hinay lang. Dali ba? Madak mata, uy. Ala, seryoso man kayo siya. Natutok sa among teacher na nagsuot sa blackboard. Mahilis ko, ha? Ang nga ginapoy. Kapantay na siya si ko pasiplat niya.
Okay, class. May yung assignment, ha? Uy, mamauli na di ay. Kuan ka nang... Hala. Sorry ka. Alo? Mungtaw na pabuto ko asa siya. Hay naman ko siya. Nawa man diri sa kong tupad si Luis. Ang nga lagi, ting. Sus, abdi ka lagi na nakagawa sa classroom, uy. Ay, kalit lagi yung ginawa sa kong kilid. Igwal ko tanaw sa teacher, good. Pero, taga din ka na si Luis, no? Sus! Hay! Ang mga dagway bes mga babae nitong classmate. Huwag mabuang. Kiat lang mga dagway nakakitang Luis. Mas labaw kang nag-igat-igat. Uy! Ikaw din, diha. Aday ka niya, day. Nga naman sunod magana mo. Hindi magkaganahan na ako. Ibugan ako bila, no? Ha? Ibugan sa? Ibog sige na ay. Huwag ka gagsugtang tuni, God. Ako si mong tripan. Excuse me! May lain akong love, no? Uy, si Luis! Look, ay kat. Luis? Ay, mapagalis ako ag-ana ni kay Muuna ko ninyo. Excuse me! Aday! Agday! Sus! Magkita ay. Ito na. Basta lagi gwapo. Nagtagi karibal. Basta ikaw tinay, ha? Kung itag di gwapo, day. Aron di ka... Aron may mong karibal mo. Oy! Ako'y gitutukan ni Luis. Oh. Busa, ako'y tagasing kasing-kasing. Ano nagka-sure mo ka na, ha? Sure ka nga, ikitagyas kasi-kasing ni Luis, ha? Ha? Ding! Ding! Naon sa man ko? Ha? Ano? Ano sa manday ka? Ang butoy, naon sa ko. Huwag ko kasabot. Sukad ako na hagong sabay. Ano di ka, day? Naunta di ka tinay? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji